The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa inyong gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisig na. Oy! Wow! Maagang-maaga! Happy Monday! Happy Monday ka na tong tanan! Good morning, buenos dias! Assalamualaikum kanyo katan! Naimbag nga aga! Wow! Correct! Wow! Siyempre, good morning and God bless! Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology! Wow! Ganito to ka, wow! Summer Monday na po, Monday! What a Monday! Oh, giduka na po ng hardworking da, oh. Bantay-bantay lang jud mo. Good morning! Ato mga soke, oh, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, Mindanao. Wow! Og siyempre, replay ng among live sa among FB page, ang 106.7 Marino News FM. Wow, pag kanina ito, bangon na. Og siyempre sa mga among YouTube channel, type lang Marino News FM, na makita ninyo ang mga programa. Og siyempre ang Zeno Radio, apps lang. Og siyempre among text line, ang 0975-0723036. Wow! Og siyempre, ganun live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. Wow! Hala pag kanyo tilo, good morning ko na. Good morning, buenos dias sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello sir, good morning. And your family, oh, di ba? Wow, good morning. Og siyempre, good morning tanan to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Og siyempre sa among pinalanggang estudyante. Wow, pag kanito kayo. Kudyawan tani. Correct. Happy lang. Og syempre, good morning. Dr. Alvin Luz, good morning, sir. Ang atong Vice President for Administration Finance, good morning. Syempre, Dr. Rachel Loria, good morning, atong Vice President for Academic Affairs. Og syempre, Mr. Roderick Techo, good morning, atong Vice President for Student Affairs and Services. Wow, good morning. Og syempre, good morning, si Ombra Asirid, sa Hulo-Solo. Good morning, good morning. Si Eileen Aninyon, wow, good morning. Good morning da, my friends. Sa Press Lechon Fast Food. Good morning. O, di, wapag kanindo to kayo. O, syempre, good morning, may buntag. O, di ba, si Andrew, si Sir Andrew Abok Taakaylo, sir. Di ba? Hi, sir, remember me, sir, from Tuguegarao. Di ba? We met at the food park of sa Paseo. Wow. O, nag-join pa mi ni Sir Andrew. Sir, salamat kay sir, ha? Kay he's watching sa akong FB sa Lando Bisaya. Og syempre from Tuguegarao, di ba? Ay salamat sir, ingat mo. Syempre, good morning, may buntag. Mr. Regan Sitoy, hello, good morning. Good morning, may buntag. Syempre ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning. Iyang assistant si Robani Cago. Og mga Cago family diha sa Tumaga, Tumaga Sentro, Tumaga Central, diha sa may Tumaga, diha pa sa Forest Lake, atong Asoke diha, di ba? Ang atong mga vulcanizing shop, happy morning lang Joe, correct, di ba? Og siyempre. Good morning, may buntag. Si Abs at Chula po sa, di ba? Sa admission and scholarship. Good morning. Og syempre, good morning, Ma'am Phyllis Sagosa. Good morning, atong Carlos Lester. Good morning, Ma'am Lulu Altar. Happy morning. Og syempre, good morning, Sir Eric Villanueva, atong head sa Finance Office. Good morning, yung anak na,
G-Hatch James, wow, si Angeli Angel, si Marty, happy morning. Ma'am Irma Pambloto ka-share, wow, happy morning. Si Mercy, si Beth, o diba, og syempre Ma'am Emma Santos sa HR, si Abby Makmak, o si Mitch. Happy morning kanatong kanani nga to. Ma'am Norma Villanueva, good morning. That's supply office, so good morning. Bistang sa Blasdahay, Atin Brojas, Sikam Sagas, good morning. Sir Raymond and Olga, happy morning ka. Ma'am Julian Gonzalez, happy morning. That's sa medical unit, tong head medical unit ha. At yung sa klipa BP na mo. Walang magkabalo. Hello, good morning. Dr. Eleniata Capasio, fresh from Tugigaraw. Ang atong head sa sports at social cultural. Wow, Ma'am Pia Luna, happy morning. Ingat-ingat na dyan, correct. Wapag kanindot yung kayo. Og, siyempre, good morning, may buntag. Captain Marnit Apit, happy morning atong din sa College of Maritime Education. Wow. Captain Imon Lorente, good morning, happy morning, happy morning. Washer Salon, happy morning, morning. Dr. Casilin Chong. Abin Judd, Martinez, Ma'am Chikabel, the beautiful. Wow, at morning. Dr. Alma Prina Labos, belated happy birthday, mga tuminis College of Management Technology, and the faculty and staff. O, siyempre, Dr. Albertito, diba, wow, ang di sa College of Fisheries Marine Sciences, o kaya pinalanggang asawa na sa Tumaga. Happy morning. Hello, ma'am. O, siyempre, good morning, may buntag. O, diba, ang atong din sa College of Education Liberal Arts, Dr. Arman Lee, happy morning. Ingat-ingat lang always. Wow, pak kanindot. O, diba. Yes, o, diba. Hello, good morning. O, diba na ito, Andri? O, diba. Hoy, congratulations, no? Nag-moving up na. Wow, bungga itong mga estudyante. O, diba? What? O, siyempre, ko naman itong mga estudyante. O, nayon na. Today, I am graduation. I prepare. I killed 10 chickens. Five fishes. Also, I invite you to eat my house because my father and my mother is cooking for you. Congratulations sa tanang nag-moving up, di ba? Wow. Congratulations! Pag kanindot to kayo na nag-graduate ka, no? Di ba? O, sige. Paaka dyan na imong medal na sa pag-moving up sa senior high school. Kay inig ka college, ang imo ng kuko may magkapagpaako na college. Pero ana dyan mga estudyante, no? Na ang wish pa sa mga estudyante, no? Nindot po, no? Na ilang wish nga, untag inanion ko ni mama, o inanion ko ni papa, o ganito, ganyan, no? Di ba? Ang sarap talaga pakinggan, di ba? O, di ba? Ang sarap pakinggan ni mama, ni papa. Pag mayon ng mama at papa ba, uy anak, bumangon ka na dyan, malilate ka na, o, di ba? Pero kung inaanto ka pa, sige, matulog ka na lang. Sa next period ka na lang pumasok. Mana to balik ko, no? Mayon na. Huy, mayong nanay ba? Hoy, anak, pagdalidag ka anak, kay malate niya ka. Nagdadalig ka ng anak. Natukan man na. Tukan man. Maglibos na ang iyong nanay. Anong dadalim kang kaon to? Natukan na nung kagyapag. Maglibog man ta ng nanay, oy. Eskwela ka na ako sa imong papa diri, Hindi ka naguna-una sa amo-amo, ha? Hello, good morning, may buntag. Skybox Coffee, Mami Arjen Pahado. Good morning. Desimas Gonzaper, Julian, happy morning. Sabaras Batchoy, Auntie Chanda Ebol Pahado, happy morning. Si VJ, si MP, happy morning da. Desaper Julian. Wow, pagkanib sa kuya naman no, sa ulan man tanong, init ng gihapon, di ba? Kung recap yan, init ng gihapon, mabuang ko bayot, di ba? Siyempre, good morning sa XOG Food, ha? Mother Gloria Trio, good morning. Siyempre, good morning, may buntag. Auntie Annabelle, thank you, yes, happy morning. Sir Marjim, Jean, and happy morning ka natin. Na best friend, Professor Alviar, diya sa Ricodo, sa Dacon Village Homes, wow. At Ibit Pailan Family sa Ayala, mga, atong
mga official sa Barangay Kapitan sa Ayala, happy morning. O siyempre, good morning, Mami Tuli Sitoy, mga Sitoy's family, Andoy Ashin, happy morning, Arnel Sitoy, happy morning, kanatong tanan, wow. Mga tulog limaning family sa Mampang, happy morning. O siyempre, good morning na sa Prince Lechon Fast Food, wow. Si Aileen, si Mildred, si Cynthia, si Henry, oh, wow, o si Aileen Anino, nilo, good morning, o si ilang upper da, si Shane, happy morning ka na itong talahingat lang. Hello, Ma'am Dines. Why, Sir Arduel Cosalem, Precious, Kenneth, o si Prince. Waga sa Prince itong tilawin lang. O, diba? Pag ganito, nasa paso na kinilo, na combo meal. O, lamit na kayong lechon, da init ka lang, sulong na mo mga kapatid, igsuon ko. Kanang, napoy mga bata, tapulan kayo, naro. Mayngon nga, gina niya ang iyang anak ba? Bata pa kadong. Bata pa kay kadong. Daghang pa kang maagian sa imong kinabuhi. Ingon po ng bata, walay shortcut tay, walay shortcut. Shortcut, di ba na daw? na problema. Sir Lando, na problema ko, Sir Lando. Kay dagan kong gi-add to cart. Gi-add to cart sa Shopee. Tapos, wala man day ko malista sa among leader. Ay, feeling Mabuang kabayot, Hello, Ma'am Bueno da sa Mercedes. Good morning sa Aguada, Barangay Aguada sa Isabela City. Si Ma'am Torres, happy morning ka natong tanan, ingat-ingat lang. Yang igsoon ta sa Bukidnon. Maglisod agkuhan, diba? Siyempre, good morning, May Buntag. May Buntag da sa Pispigulayan. Sa Barangay Balon, happy morning. Kuya Ray Malihon and your family. Sinibayat natin ating paisal. O inyong makuyog dia, happy morning ka natong tanan. Mga Tarusa family, Earl Dominic Tarusa. Happy morning, baby love. Wow. Sugan ako, hoy. Siyempre, nakalimot kong lista. Kasukan ko aning iyay ni Ron, di ba na siya? Si Dan, ilang kusinero diha. Si Ganggang ba to? Si Ganggang, no? Si Dangdang, di ba? Si Kisapato da mga yay. Iyan karinderya ba? Ako itong ibutang dito, kung mapilit dito sa ako nga nakalimtan, paitan yung tiguang na tao, memory gap na Jod. Da sa iyas karinderya, si Dan, si Dan na si Ganggang, Ginggang ba to? Si kato, titindag sati. Si Daddy da, si Kuya da, happy morning lang Jod, di ba? Naman da na diri na text ako. Sulando, kiinan ko diri, tapulan daw ko Sulando. Oy, tinood na, wala man Jod, wala man Joy tapulan. Wala Joy tapulan. Kung walay manugo. Wala man Joy tapulan, basta walay manugo. Kuyawan na da. Hello, good morning, Mother Saj. Good morning. Ate Bani Kadar Tumanda, happy morning. Diba, Ate Bit Parilla, happy morning ka na ito. Mami Dana, Apa Dolbin, Apa, good morning, Makoy. Siyempre, si Madam Maria Chong, siyempre sa atong mga gwapong drivers, Jure Malome, si Sebastian, happy morning, Don Jula, Sir Alviar, Vincent Joben, wow. Hoy, Ginoo, diba na, diba, wow, Ginoo, warawara dyan tagapon, no, kay Palm Sunday gahapon. Diba, Si tagwarawara ha, daw ta kasabot unsay timana nang warawara ninyo. Warawara lang ta, tapos warawara lang ta ibutang sa kuan para kuan labantay lang jud mo, di ba? Oy, tinod na kana day Palm Sunday, Palm Sunday kana mo nga imo daw gidawat si Jesus Christ ay mong kinabuhi. Aray, nagsakit akong ulo. Basta mo kuhan
Magkuhan ko Ginoo ba maglabad sa kong ulo. Ay, joke lang na daw. Tinood kaya na. Tinood no. Ana din nakabasa ko ba na sa korek tanaw ko, di ba? Una binitahan ka kay Ginoo nga imong i-accept nga nga ikaw pod mamatay ka pag gumani mong dawat ni Kristo mamatay po ka kay napagamatay di ba? Muna igos bandit igos bindita nimo patay jud ka. Wala joke lang. Mana dito na mamatay ka ron. Mamatay man jud ang tanan. Di ba? Mana enjoy jud. Di ba? Enjoy jud kay life is short. Di ba? Life is short. Manang inom kag coke. Inom og coke. Samtang kompleto pa lang imong kidney. Oy, kata sa team song na to para nindot kayo, di ba? Good morning ato mga sukilya sa magay. Di ba? Happy morning. Di ba? Wow. Kinidyon na buang ko bayot. Yeah. Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko higala siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matag buntag kanunaya paminaw sa programa ni Landong Bisaya gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit mga mister mga misis mga lulog mga lola mga inday mga undo mga biyudog mga biyuda mga driver o konduktor pasahero o tendera lingawon ko kamong tanan gitikon sa makadaghan gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit si Mr. gisapot sa iyakang pagmata kay wa pa makalungag ang iyakang asawa matud pa ni Mrs. Mr. ayaw kabala ka paminaw sa programa ni Landong Bisaya gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit gitikon ka karon yung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit sa mga komedya ug awit nga among idalit. Pagkabungga. Hello, good morning, may buntag. Ang mga driver sa sir drivers to nangaon dia sa kang iyas Karinderia tumusog Karinderia dia sa may Tumaga bypass. Happy morning. Hoy dia sa Matuod Tumaga. Happy morning ato mga sisteraka sa Masoke. Rafi Gonson, Yeng Ventura o Jerry Garcia Awawu. Happy morning kanatong tanan ingat lang wa pagkanindot yung kayo, di ba Uy, tinood na tinood na siya nga hindi masama ang lumunok na hindi po masama ang lumunok ng gatas. Ako gani mulunok gani ko gatas, ginawa ko na di ba? Magkuha ko gatas mulunok ko gatas. Ruben na kay gatas na lunok ko. Gatas.
Napo diri oh. Sir Lando, wala dyo ko'y gawas-gawas sa balay, Sir Lando. What? Pero sige na kong kagawasan. Hoy, bawal ang ano ha. Masama ang iniisip. Oh, di ba? Wasat kay batasan, ha? Mga drivers na sa kaiyay nga ko ano, mga live. Napo diri. Hoy, Sir Lando! Hoy, Sir Lando! Wow, na-surprise ako! Sir Lando, sa among lugar, Sir Lando, na-surprise ako! Ayo, pila magabog! Hoy, pila magabog, tulis yung balay! Oh. 5 may kabog, sir! Oh. Ayaw mong lihok, pideyan eh! I will wipe you from the face of the earth. Tinukon tagad mo dali. Barong mas manager, wala may Pilipiniana ron. Nasa session ron. Out of your mind, get crazy like Kaya nang kong si Bright ko na nagtindog ya, si Sir Dahil wala. Hoy, Uy, napagupit na ka Sir Dahil, papreyo, tagutol. Bantay, oh! Bantay bitaw na gulay labos sa graduation, ha? Bantay bitaw na dia, bantay bitaw na gulay labos sa graduation, ha? Nagpariban na ba na imong mama? Bantay ka! Feeling good. Bantay ka, tol. Oh, napoy tatay diri. Napoy tatay diri ba? Yang ginayang anak, yang ginayang, oh. Ikaw nak, wadyo ko'y pagkuhanin mo na ka, basta kung unsa mga na imong pangandoy, kabutan lang dyan ang imong pangandoy nak. O, diba? O, diba? O, so kabutan lang dyan ang imong pangandoy nak. Ingon, tanong bata. Kisa pa siya nagbutang sa taas, na tay, ngano mang kabuton man dyan na. Og, siyempre, good morning sa mong gwapo nga silingan. Si Sir Paraiso. Wow, o diba? Wala minaw, tiguang na dyan. Oh, maniyang tiguang dahil gara po niya na sa gaway batasan eh. Napo dire. Hoy, basin daw mo giinitan mo diha. Hoy, kinsa may giinitan diha. Oh. Kinsay giinitan diha kay na daw sa kailang nga hanginon. Hanginon daw para hangin. What? Mabuang ko ba yun? Managhanta nila. Hoy, ay wala ka! Announcement daw! Announcement sa mga silingan. Nalpadaliri. Nalista na daw ka. Oo. Sigurado ba kayo? Nalista na daw ka. Was swerte kanya. Nalista na Meron siya. na ba? Oo. Meron na ba? Oo. Hoy, nalista na daw ka. Pero pamisa sa mga kalag, nalista ka. Kanta ta. Ay, kanta ta. Siyempre, kanta ta. Yes! Every morning, excited na me nga mo attend sa amo ang klase. Kay na ay bawon nga 20. Sayo sa buntag, maligos tubod. Magkanta-kanta, bisan og yabag. O ang tubig, ikalit og sabli. Kami ang mga estudyante, basa og
suwat ang amuang trabaho. Kung mag-exam, magtuon mig maayo. Kay kung dili sa eksama zero, among maestro kay gisapot, kay wa minaminaw sa gitabi, ay ga-exam og pinakali. Akong amigo kay naglagot, kay ang tapad wala pa sundog, ay na zero na sayang ang 20. Kami ang mga estudyante, basa ug suwat ang among trabaho. Kung mag-exam, magtuon mig maayo. Kay kung dili sa eksama zero, kami ang mga estudyante, basa ug suwat ang among trabaho. Kung mag-exam, magtuon mig maayo. Kay kung dili sa eksama zero, di ba? Tinuod yun na. O mga estudyante ha, o magtuon yun kaayo, di ba? O para ano ba? Para ano ba? O di ba? Ano to? Magtuon yun maayo. Para ano to? Kinikan ba? O itong allowance mo anak, o di ba? O napay additional anak. May dagdag pa anak, pang gimmick. O wow, social no? Nindot ka na tas itong parents ba? O itong allowance mo anak. O di ba? O ito pa, ano pa? O pang gimmick mo maya, may 2,000 pa. Oh, wow, nindot, Ginoo ko. Mabuang ko bayot, oh, di ba? Oh, may ino din ka sa imong tatay. Nanimaw na po kang beer, di ba? Oh, nanimaw na po kang alcohol, anak. Oh, nagjamming naman kayo. Sige no po, nakaka-bad trip, anak. Oh, di man lang nino ako sinama. Magpagkikilig. Kuya kay Papa. Kuyawan na mabuang ko ba yun? Di ba? Di ba? Di ba? May usod din kayong mama mo yun ang mama ba? Oy, anak. Oy, gabi na anak. Matulog na ka. Di ba? Gabi na anak. Matulog na ka. Ugma anak. Samahan mo ako ha. Bukas samahan mo ako anak ha. Bili tayo ng bago mong cellphone. Pag kanindo itong inanaama itong ginikanan, mabuang ko ba yun? Nasa correct. Siyempre, wow, di ka na ako mabuang ko, ha? Nasa ay magkalimot yung taong na, di ba? Nadyo'y giandam si ko, Ruben, nasa hello, good morning! Di ba? Hello, Mr. Sapatos, good happy morning! Bless me news, happy morning! ZNG, tuloy by Castro, happy morning! Sir Paul and Ma'am, Sir Castro, good morning, happy morning! Kuya mo na Chico sa mundo, John Malins, Papitan Bibicino, happy morning, Chukulo. Siyempre, si Auntie Nolpa o si Kuya Longhair daw, Dennis, si Jake, happy morning. Siyempre, good morning, Infinite Salon Barbershop, Angel Milano, nasa Limtown, ha? Correct, happy morning lang, Joe, correct, di ba? Nas John Steady, Jimar, Uncle Modi, di ba? Happy morning ka na itong tananog, di ba? Si Dreamboy. Dahil sa Infinity Salon and Barbershop. Siyempre, ang barbero sa Binusalo ka na minaw sila, Regine daw, awawo. Sisid na, di ba? Wow. Kato masok yung mga taxi drivers, kuliglig, habal-habal. Labi na ito sa Barbarali, Hondo, Mariki, sa Tagalina. Rapid Guanzon sa Lostre, David Soria, happy morning ka na itong tanan. Sa tanang mga suok-suok diya. Wa may kabalo, salamat yung kayo sa inyong pagpaminaw. Inaot panta nga, dili mo mga bungol. Paminaw jud mo. Ay! Abuang ko.
Siyempre, kay Lunes na Lunes, karon yan naman dyan ako, Rubeno. Dahil mga kadwa-kadlaw, yan naman ang mga musika Bisaya. Nga haom sa inyong dughan, nga medyo mupitik sa inyong tagtag sa kamakaugatan. Ginoo ko mabuang ko bayot. Hala, syagit na ko mga anak. Syarbay ko Diyos. Ay, si Antantan. Wow. Oh, syagit na. O, diba? Regine. Mindanao. Sahara, Mindanao. 106.7 Marina News FM. Season na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Season na. Wala pa yung gara po ni si Kuan ay. Patya-patya po ni Mugsuga bantay karon. Hello, good morning. Once again po ni Yeng Ventor, Kanukutan, G. Garcia. O syempre, diya sa Iyais, Carinderia, sa may sound. Hello, good morning. Good morning, may but. Ako juga kuha dito sa balay. Oy, kay para magyaw-yaw yun si dadang niya. Gara po ni, di ba na? Hello, may buntag diya sa Iyais, Carinderia, sa may southern. Si Arnold, si Agnes, si Dadang, o si Dandan. Wow, happy morning. Ako, Jonggi uli sa mong balay. Kaya baka magyaw-yaw nila sila. Dito ko pagkanon diya silang kuhan ron. Usay sudan to diya yay. Ay, mabuang ko bayot. Diba? Nasa kinabuhi. Ay, ginoo ko. Ay, ginoo ko na. Naasala man yung uban diri. Ay, diba? Tinood yun na nag-text rin. Tinood yun na. Uyab-uyab din kag bata, ingara po ka ha. Da papuspos ka age. Pagka age doesn't matter. Pag ilom da oy. Ngay iningon dayo nga age doesn't matter kay nakauyab mag-elementary. Ay, diba mabuang ko bayot wala Ay, Ginoo ko. Mao gani ako ako gani no. Di ko ganan og magka-boyfriend ko og bata nako. No, di ko. Okay, og pagbata nako. Di ba? Og pagbata nakagusto nako da magkauyab-uyab mi Ginoo ko. Mabuang ko unsa Unsa kinahanglan ba ni og gugma o kinahanglan og kalinga ng isang magulang. Oy, di ko ay. Mapay mga magkuan na lang ko. Driver na sa tricycle kato si Kuan di ba? Nawala naman to kuyawan naman to nga happy lang, di ba? Correct na sa kinabuhi. Siyempre kay Los karon ano yung ipaabot no? Ano yung paabot? Siyempre ang yung gipaabot ang inyong kapalaran karong adlaw. Di ba? So, yes. Masa na to? Ato na magkauyab og bata Di ko ba Dili ko nga nagbata kay magsipangayo og 50, mga yog load, mga yog kuan, mga yog baon. Mas mayo ng tiguang kay paimnon na mo grade horse nagahubog tulog na yon. Ay, di ba? Dili ba Aris? Di ba? Kudyawan da yon, di ba? Hoy Aris! Hoy Aris, naka-Power Max ba ka Aris? Power Max, power to the max, di ba? Hoy, kanon Aris, no? Hoy, kayo naka-inay magkagaling nga, you have to resolve some differences kanong adlaw, ha? But unfortunately, kanong Aris, no? Except from some of them, no? Na, remember nga, not all family members are open for dialogue, di ba? Mapitang usabi po Aris, no? Usay po manaot na tulog kanang ato ng kapamilya, ato ba no, machismusa, madaot na tulog, mo na po nagkuhan na to, kuyawan, napayapi lang. Usay mo gumagano Aris, no? Kanang imong krisis karon sa relasyon karon, manakapekta sa imong sex life karong adlaw Aris. So don't worry lang, reconciliation will make it worth the while lang. Wow, bongga man ka Aris. Para sa imong career, di ba naman karon?
ang imo mga workmates karon makadungog ka good things from you. Og syempre will take them into account. So make the most of it lang. Kaya man magkahit og feeling of mutual success karon madala kanimo nga kamo magkahiusa diya sa inyong trabahoan. Wow, para sa mga karon. Take more time to travel karon with friends on weekends. Wow, labi na kay kuan karon no? Oh, Holy Week no? Wow, bungga. Make sure nga you do what's best for your health in your free time. Wow, bungga man ka oh. Uy, Ginoo ko. Oh, di ba Taurus. Uy, karon Taurus, so, you feel karon nga you are feel safer than in the past. Wow, safer ka karon adlaw. So you won't let nosy family members or gossip influence you. Wow, bungga man ka, oh, Taurus. Sa imong karon, when it comes to love life karon Taurus, no, ang imong relasyon will become complicated. Pag komplikado dyan karon, og na po yung mga financial issues karon nga makaapektar sa inyong relationship. Wow, bungga. Para sa imong karon, karong adlaw Taurus no, success ang imong swerte naa sa imong kiliran karon. Oh, di ba? Oh. Wala sa imong atubangan, na sa imong kiliran, kulirit. And whatever you achieve it will feel satisfied for sure. Wow, para sa imong kayuhan karon, imong i-reconsider karon mga decision karon you make related to work, finances o imong health karong adlaw. Taurus, your personal future karon will depend on this lang. Wow, bungga mga Taurus. Hoy, Gemini! O, Gemini no? Madisgrasya ka ng Gemini. Makutan kag cellphone o kwarta karon, nahinay jud ka. Pero ang problema, wala so di mong pitaka. Di okay kayo. Hoy, paano ka na Gemini, no? Will get to know yourself a little better when labi na mo atubag ang mga certain situation ka na adlaw. Kay mo na makatag nimo nga ikaw you are matured already na. Wow, bung kasi mo makaron. Ayaw ka kusik-kusik karon anymore over time. Magilakila ka ng usa ka tawo karon crying for someone that was never right for you. Di nasa imong left, kung wala sa right, nasa imong left na sa Gemini. Ha? So move on lang og i-renew nimo ang imong mga your hopes. Your hopes and di ba pagpakbunggaman para sa imong career di ba na karon. Imo nang makita you'll finally find karon makita ka ng mga solusyon karon to face your poor financial situation karon ala Gemini. So you will manage to put this hard moment to an end lang. Wow, bongga. Para sa imong kayuhan karon. Ang goddess, wow, social naman ito'y goddess ni mo, Gemini, oy. Ang goddess sa mga swerte sa mga fortune karon. Nag-smile ka nimo for those who are not afraid of taking rest para ma-reach nila ilang mga damgo to reach their dreams and goals. Wow, bongga. So, swerte nindot kayo para sa imong kayuhan karon Gemini. Cancer. Kanang sayop ay mong gibuhat karon. Kanang imong sayop gibuhat karon mo na makakuan nimo karon nga dili maayo imong adlaw. So, you need to very careful lang to ka para walay problema kayo Cancer. Oh, di ba? Kaya na si ma'am diha. Cancer kang ma'am. Bungga. Para sa imong gugma karon. Dili ka ma-expect karon, you cannot expect karon to redo your love life karon by pushing yourself away from those who care for you. Ayaw din ka maka-expect ha sa imong love life. Kung imo jong ituklod, imo jong pugson kanimo galingon, wala imong likayan for those who care for you. Kung nag-care nimo dili wa kay Ginoo ko maunay pinakaron sa imong gugma karong adlaw wa ka buliret kay ka. Para sa imong character man karon, don't let your unfriendly work environment karon may mag-inhibit kanimo nga ng invention abilities and growth nimo. Ayaw jud. Dapat you have to keep yourself out of everything around you. Kanang mga samok-samok ay nagapila-pila. Trabaho. Kay hardworking baya ka Cancer, hardworking baya ka ha, bantay ha. Yes, para sa imong kaya karon. I-try po nimo to show a clear picture karon of who you are at the workplace. Kay maunay pamaagi karon, you will make sure you are conveniently noticed karon. Wow, no bongga. So mauna ang atong first set of lawa si Aries no si Cancer ang unang set nga mapas mo. Kay ngano, sila ang unang nituo. Kudyawan, happy lang. Make the most of it. Kudyawan! Save the planet! Save the planet! Kill the pangit!
Di ba? Muna ito malikon na, balag masayop na kay nobody's perfect man ha. O, balag masayop na. Basta daily lang dyan mo suyop. O, di ba? Masayop. Pero dili mo suyop. No, man pinakalindo itong kayo. Di ba? Ginoo ko mabuang kumayot. Oh. Mauni na po siya na. Oh. Kaya hapit na maghinulsod yung tatanal. Kay Simula Santa na. Mayon siya na po text ako. Oh. Muna si Lando. Oh. Daghan daw gustong maatog langit. Pero dili gustong mamatay. O, di ba? O. Ikaw, andam na ba ka? O, di ba? O. Ako, ayaw sa Lord. Paminyo sa ako, Lord. Di ba? O, ginamabuang ko bayot. Ano sa kinabuhi? O, di ba? Hala! O, di ba? Hello, good morning. Diyan sa may Ardila Cortez, sa may talong-talong, happy morning. Kumusta naman ka? Kumusta naman kami? Nagkita namin sa imong anak, no? Imo nitong anak dito, si Kaos Kantin, sa Iyay. Nga, yang uyab, si Kuan. Basta, kabalon ako. Basta, ano lang dyan na? Uy, natural lang kayo ng uyab-uyab, bisag Kuan. O, di ba? Diyan, di ba na? Pero ilimit para walay problema, ha, mga anak. Para walay limit. O, ato pong di ta palabig ko ang gumagugma. Kaya ni gumagugma, ginoo ko, mabuang ko, hilak-hilak na yon. Gold na yon, gumagugma na yon, gumagugma. Inigbulag na yon, wow, hilak-hilak na yon. Oh, emperador dito, hubog dire. Napaikog-hikog, kuyawan ta, mabuang kumayot. Hala ko ba ito ng ilang bay po na love yung pagpagsyagit na Regine! Wow, ang galing sumayaw at ganda. ESCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Sisina. O, diba? Hugot pa suot. Bahalag, di ba? Balag lanay, basta tanday. Di ba, no? Balag lanay, basta tanday. Di ba, no? Ningduta kas kanta, oy. Balag ginamus, basta timus. Di ba, balag asin, basta di ba? Balag saging, basta labing-labing. Di ba, Kuyawan. Aroy, nga maning, nga ko amana, Ang ubanda nag-absent, kaya nagbakasyon na, kaya walay klase. Ginawa ko buwang kumayot. Sige, may pa sila. May pang mga dato karon kay nagwanda. Ni Kumansa Simula Santa, na po'y mag-away, ane, kaya wala giuli ang kaguran. Bantay lang dyan mo ang binignit, intahan, mabuang kumayot. What? Baka si Iyay da, si Kuan, si Dandan, baka magluto nagbinignit diya. Si Kuan po, si Dadang po, Kuan po nanindag Kuan sa ti. Kutsawan. Mami ay ba ito? Diyan lang dyan ang happy-happy, no? Diba? Naman tayo mga, usahin naman tayo mga problema. Usahin, may dagma ta. Bangon, idagma. Siyempre, para ta na tayo magkatunan, no? Diba? Diba? Nadapa, bumangon. Ganon talaga ang buhay, diba? Ano kinabuhi, may problema, Jo, diba? Nadapa, di na nakabangon. Siyempre, pag nadapa, di nakabangon. Siyempre, hubog ba? Di ba? Dapa naman. Pagbangon, medyo kadiliman ng pananaw. Medyo ngit-ngit na doon pananaw, kanalipong na, pak. Kadiliman na, ngit-ngit na doon kayo, pak. Di ba? So, ginawa ko, isa ka bulan ngit-ngit na. Siyempre, magbayad na mo sa Samsel ko. Disconnected yung kuryente. Yung gara mo, kuyawan ninyo. Ay, di ba, bitaw. Bisag unsa pa kalisod, Bisag unsa pa kalisod sa kinabuhi. Bisag, di ba? Di ba, yung Ventura kanukutan, no? Bisag unsa pa kalisod sa kinabuhi. Ayaw, dyan tawag katawa kung ikaw rang isa.
Murag ako diri ko, murag ko bang buang diri. Og siyempre ang atong second set sa atong kapalaran ng adlaw si Leo, si Virgo, si Libra ug si Scorpio. Wabungga kayo, di ba? Kujuan. A few moments later. Aray ka, murag ni effect na ang kuan. Murag ni effect na jud ang kuano, ni effect na jud ang katong spray para mo ang akong upaw tukan og buhok. Mabuang ko mayot ni effect na jud di ba? Butong akong giinit ang butong da akong ibutan sa kong buhok ana siya ko di ba? Ang sabaw sa akong giinit ang butong tapos ang butong giano nako tapos butangan ako sa kuan di ba? Di ba sa ipik di ayo di ba? Mura kong palunok god ganang lang siya shine na. Hoy dili joke lang daw baka mutulog baka may sa ko tag butong bigay ingon man sa Lando Bisaya ingon man sa Lando nga magkuan mabuang ko bayot Leo. Oy Leo karon na kay Ginoo na mga susi karon you will be the cake karon ikaw jud ang susi karon magtabang labi na sa imong mga loved ones karon to overcome sa ilang mga very rough times. Wow Ginoo ko nga ilang giagian karong adlaw mao ginaw namoy agian gani nga magkalisod Ginoo ko nga dala ayaw na mag-agi diya ay nagbalik na lisod na gani ato mas laing dalan agi para walay problema. para sa mga kumakaroon Leo your partner deserves some respect lang. So, humiliation, kanang pag-humiliate, pagkanang mapaubsanon, is a negative thing and it only push your partner away. Diba? Bantay na juga. Para sa imong gugmana. Para sa imong career man ko Leo, So, keep yourself in a constant learning process, ha? Labi na trabaho ka, mag-work does not require it. Wala mag-require of constant learning, diba? So don't leave lang. Ayaw lang daw gabayain mong abilidad. Ability to reason aside. Para manampid na kanindot. Murason juga. Kundi maayo. Para sa mo kayo karon. Make sure lang ka ng mga bad situation kuno sa mong kinabuhi karon. Mano yung mga you put in your way karon. Won't make you underestimate the beauty of sharing life with your loved ones. Haswa. Manapil ka ha? Kanang mga bad situation, ayaw na. Hindi na mag-experience sa mga bad situation ko Leo, kanang pagtulunan po na. Imo nang pagkasa sa imong kinabuhi, ha? Ingat-ingat lang para sa imong kayuhan. Virgo! Hoy, Virgo, you will find obstacles karon. Labad na kayo para ma-fulfill imong mga plano kanang adlaw. So don't let stress beat you. Ayaw papildi sa mga kakapoy, sa mga ko, sa mga problema, ayaw jud. Para walay kuan sa imong adlaw karon maayo kayo. Sa imong magkaron. Well, dili maayo ka, this is not a good time karon to date or have romantic encounters karon with those who show interest karon. So dapat imo nang igbaliwala put off. Di ba, have to put this off karong adlaw para walay problema i-reschedule para very going gara pug ka. Next week na kay Holy Week ron, buang ko bayot. Hoy, ginaw ka para sa imong career di ba karon? Try lang not to become a time slave, ha? Time. So, learn to be efficient lang, organized. Get more time to each one of your project lang para walay problema sa imong kardabalay mo karon. Virgo, para sa imong kayuhan karon, kinalang pagka mo sabot. Imong sabton pod. Nga you cannot constantly break the promises you make to your loved ones. Imo pa ng sabton na. So, you need to show some commitment. Dapat commit talaga para sa mga pandili lang magkana sa imong mga loved ones karon. Di ba Libra? Hoy Libra karon dili jud posible Libra. For you to do certain project karon you have taken up on your own. Dili na pwede. You have to leave pride behind. Imo na bayan and ask for some help lang. Kung ayo ito pagka pride nimo ginaudi ka jud ka mga lugar ay Ginoo ko. Wad ana siya. Labi na mga ayo agtabang para walay problema. Para sa imong gugma karon. Hi, perfect din mo karon Libra to make some or closer to your partner karon. So make the most of it lang. Make the most of it and enjoy some good times together. Walay problema mong gugma. Wabong para sa imong karon man karon. Ay Ginoo ko ng workplace di na the best part ha. Labi na mag-start ka casual relationship ayaw. So be careful na sa mga type of relationship you start para walay problema. Para sa imong kaya karon.
The only way ang pamaagi nga to carry ang mga big task nimo karon is by working really hard on a daily basis ng Jod Libra. Bantay ka Libra ha. So you cannot expect too much in a short period of time. So kinahanglan jud ka og disiplina. Ha? You need some discipline lang. Discipline good kanang ko. Kana ba nagtawid sa joke lang api-api na buong ko bayot. Kanog ang pisilin, discipline, bay wala istorya to mo to pas mo. Scorpio, di ba? Guys, Scorpio ay lang ka try not to make any mga important decision kanong adlaw ha. Kay you are extremely sensitive karon imong mood karong adlaw ayaw. Kay mo na maka-apektar sa imong judgment. Sa imong gugma karon Scorpio, imong madiscover kanyon nga need to express sa imong gibati. Bante na ka kay you will sound karon imong charming to the opposite sex will totally fall for you. Wow, bungga, edi good luck. Para sa imong career naman karon. Kinahanglan imo jong buhaton karong adlaw para mahuman ang imong activities karon. Now in some days of madness at work are on the way. So do everything imo jud ang mahuman ang imong mga activities now. Kay na ay mga adlaw karon nga medyo dili maayo are on the way na. Wow, sosyal. On the way na. Labi na sa imong parcel magabok, maabot na ron on the way na po. Para sa imong kayohan karon ay magampo, introspection, man ay maghatag nimo the most physical and mental performance. Meditation and introspection. So ayaw kadlok alang mga alternative treatments. Ayaw kadlok alang mga alternative treatments kay okay na po na ako gani ko ikuan mga organic na kangkuan para sa imong kayuhan ay kadlok na karabo, na ay bayabas, na ay oregano, na ay karabo oregano pareho rin na ay paragis, na ay serpentina. Wow! Bungga kay na sa kinabuhi. Alingatong, diba na kamalunggay, o ang bahay kubo, Scorpio. So naman atong second set of karang adlaw. Diba si Leo, si Virgo, si Libra, o si Scorpio. Wow, bungga na kinabuhi. Piapi lang, John. Hay, mabuang ko bayot nito. Diba? Siya, Ay, diba? Diba? Uy, tinood yun niya. Kada, abang nagkatigulang ta, no? Nagkatigulang ta, ang dami nating realization sa buhay, sa kitong kinabuhi. Di man magkasundo atong schedules. Yung iba nasa, di ba ito magkuhan sa kinabuhi? Ang uban, nasa layo na, di ba? Di ba? Na di na kompleto ang trupa. Di ba? Dinodo na, Nangapoy kanya-kanyang priorities, di ba, Sa buhay, kaya halos sila magkita. Natural lang dyan na. Manaingon nga usay magyaya ang kaibigan at mga friends. Manang usay ko kanang dugay magkita. Magyaya gay na ayaw jud mo refuse. Kuyog magbigyan. Kay usay lang mo magkita-kita, no? Labi na kanang bakasyon kanang Holy Week. Magkita-kita, okay. Sulitin ang kinabuhi. Kwentuhan, gala, tawanan sa bat oras na magkasama. Kay life is too short. No rewind, no replay. Di ba? Ano dyan ang kinabuhi? Ayo-ayo lang jud para walay problema sa di ba? Nala po nag-text na dito, Sir Lando, Holy Week na doon, Sir Lando. Akong balik ko dyan na tinuod lagi do, Nala po magyaw ani, kaya wala giuli ang kaguran. Di wala, bantay-bantay lang jud mo. Nala po dire. Wow! Tinuod dyan Dele jud na madayon ang inyong outing. Dili jud na madayon inyong outing. Kay nga naman, sa amot-amot pa lang, wala na mo magkasinabot. Maong di jud na madayon ang inyong outing, di ba? Mapay iinting na lang, outing. Iinting na lang para walay gasto. Kuyawan. Mapay magsorry mo rito sa
kuan sa batchoy, o di ba ano kinabuhi, o di ba di ba walay problema. Kaon mo dito kuan, o di ba? O matcha dito sa Skybox Coffee. O ato po mo dito sa kuan sa Friends Lechon Fast Food, lami pa dito. O sa Barco, di ba? Na mo gamit mo Power Max, Power to Max, di ba? Ano apya lami. O lami jog kaayo, o di ba? O di ba nasa Herbal Blend Coffee Mix. Wow, bongga. Ay! Pagkalami og ang kutis nako so Skin Max akong gamit. Salamat jog kaayo. O di ba Ate Eileen? Hala siya gitna pakpakiniginin. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga 106.7 Marina News FM. Sisi na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalami sa oras, alas 11 na lamin ay kaon sa Friends Lechon Tilawilang. Night-taste sila malat sa Pesik Sipos sa Friends Lechon Fast Food. Napoy catering dalang 093640400314. Basta Friends Lechon Tilawilang. Siyempre, Barcode Green and Restaurant. For catering delivery functions na lang 0905389975. Wow. Mauna. Mauna inyong pitaka dili na mo dagag kwarta. Dili mga nak og kwarta ng inyong pitaka. Tinuod yun na ha. Uy, tinuod yun na nganong ang inyong kwarta dili mga nak sa inyong pitaka. Kaya gibutangan ni mo kondom. Ay, ginoo ko. Og sabihan na atong third set sa nagpalaran ng adlaw. Happy lang, di ba? A few moments later. Manay nga iya man yung tagipasan ng problema. Masaya sa smile lang. Iya. Murag iya sa karinderya ba? Iya man yung tag mga gipasan nga problema, di ba? Hello, Mama Lamasinsin, si Irene diya sa student canteen. Happy morning. Iya man yung problema, Jod. Nara sa ato unsano to pagdala nga tong problema. Gilukdo ba? Giguyod ba? Gitak-in ba nimo? Basta akong gibutang, kapoy na kayo sa dala-dala ng problema, Bili sa balay. Diyan ka sa balay, agla-aga, di ba? Di ba, Secretarios, no? Secretarios na yung mga sitwasyon ka, Secretarios, no? Will take place, will expose some things about you. Nga wala ka kabalo. So don't be afraid to show just who you are lang para walay problema. Para sa imong gumakaroon, na yung mga positibong mabutang karon nga mag-generate ng discussions with your partner o alawa. Nataminaw to ayaw to listen to your partner's opinions and syempre ayaw kag do not try to have the final say. Okay ba? Under kasi ang kuan pa wala problema. Para sa imong correct man mo karon, anay a prayer blessed load of work will start karong adlaw, Secretarios. So you'll be less busy and you will more free time. Wow, bongga. Para sa imo kaya karon, try to be impartial lang as you can do. Di ba? As you don't feel emotions nga mo na maka-apektar sa imong judgment. Keep flattering lang and manipulative people away from you. Make the most of it lang. Sa Capricorn. Hoy, Capricorn, Capricorn na, maka-experience ka ng mga annoying. Ano ba to? Ano yang? Need to be center of attention ko na adlaw. So let go of your delusions of grandeur. Grandeur. Okay. Kinung ko grandeur ka ng na may stallion, na 500 grandeur ka ng grande nga red horse. Ay. Para sa imong gugma karon ang Capricorn, na yung mga certain discussions karon Capricorn nga mag-create ang tension karon dawa sa imong relasyon. So don't be afraid of taking the first step towards reconciliation para walay problema sa imong gugma. Para sa imong karagdagan na karon. So listen to kanimo to get used to the new work environment karon. So don't hurry. Patter lang, patter. Hurry, patter.
So give yourself some time to do it lang para walay problema. Para sa mo kayang karon. Dapat you have to control the fits of rage karon. Maka-lead na mo adverse reactions karon sa mga tao around nimo. So watch ka, bati-bati ka sa imong mga actions kano Capricorn, di ba? Aquarius? Aquarius, kanong sa mga Aquarius, so ayaw ka kung nagdapig ha. So ikaw na may choose kanong adlaw to decide what side you will take. Oh, so bati-bati ka na mga tao nag-separate karon. Tungkol sa mga tao na wonderful people, na mga wonderful tonight, na mga wonderful things, and wonderful. So you to decide what side you will take. Make the most of it lang. Para sa imong gugma karon Aquarius. No, karon daw dito ka. Oh, you will be able to avoid conflicts along with your partner karon. Make sure lang make sure things don't get too serious lang para walay problema. Para sa imong career di mo lang karon. Pero you will need to get up early kung gusto sa mauman ang imong project on time. Masa nagtagay pa man gabi manadugay kanang Oh, sakit ang ulo, half day na sa unya pa na alas 12 mag-time in. Para sa imong kayo karon Aquarius, no? So you'll make a great advance sa imong relasyon karon with those around you. So if you can let go of your prejudice karon and preconceptions, so tagaan mo ang uban, give everyone a chance. Para walay problema. Pisces! Ang adlaw dali kayo, no? Mulabay ang adlaw, lumalabay ang day pass by really fast. Jud, pass kayo. So you have to think how you can make your days more pleasant or productive lang. Kaya ang adlaw dali jud kayo, di na manglakaw, manglupad na ron, Ginoo ko. So doing good is one of the way to get there. Para sa imong makaron, komunikasyon din importante nga sa imong partner will be rather deficient karon adlaw. So you need to pay more attention lang and not make mistake na para wala pa sa imong gugma. Para sa imong career karon, you will feel medyo dynamic and productive karong adlaw Pisces. Kaya man magkataon nimo to lead to promotions, ang imong quality of life, sa imong kaedad, and siyempre, work will improve. Wow, bungga, di okay kayo. Para sa imong kayo, ano makaroon? Let things unfold naturally. Natural lang ha. Kaya imo nang i-rush ang mga butanggod, so did you not mo ma-manage your anxiety. Ha? So stay kalma lang jud para walay problema Pisces. So naman nato kapanagan ng adlaw ha, kung mga tampan og di sa pwede ka tambal sa klase ng sakit. Because if doctor persists and solve your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, pasmodyo ka. Ginoo ko, mabuang ko ba yun? Sa kusaban mo kaon. Kung kaon pa na sila ka mamasiyan ng student canteen, ilamig kayo mga salad, di ba? O di po sa Gloria's Canteen, happy morning. Di ba? Wow, happy morning lang dyan. Ingat lang. I love you all. Ala, ato nang ilambay mo na love you. Kaya nangaon na sila sa ilang mga tatagsa nga panimalay. Naniod ko na sila sa mga karindera lang mga soke. Hala, boleret dito, pak, Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ay, pagkala major. Nasusin na. Ay, kalimata. After sa programa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Siyempre alaw ng hard rock Papa Joms. Rakrakan sa Marino. Ano itong hiring ka nung adlaw. Taya na mo para mapasmo mo. 171 og siyempre 218. Wow! Congratulations! Siyempre manamilit na po kanyo sa baas kanginan at ikita paggitik sa kahanginan wala sa Bisaya the one. Siyempre salamat dito sa among station manager, wala lang gwapito, kugihan, buutan, matinabangon, wala lang si Dr. Reynaldo Tidahay, among broadcast technician, Wyline, si Mr. Ruben Cute Fajardo. Hello, Danilo Bajos. Good morning. O, siyempre, sa akong programa, goodbye na po karong adlaw. Goodbye. Bye lanong Bisaya sa akong programa. Katukan, pero dili malabuan. Ang gitik-gitik pasiaw. Nilandong Bisaya. O, diba? Wow. Siyempre, dito sa Sikater, kusong estasyon, ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy eating, mga chip tube. Happy Holy Monday. Manda,